Hi, welcome to Jerry TV channel and welcome also to my vlog. Sinining tak na sa kapunon doon natin i-resolve mga higalang isyu. Kabahin na sa sinhiyo ba, no? Tinuod ba nga adun na yuta nga mapanunod nato magisgutan ang balaang kasulatan. Ikaduha kung tinuod man nga adun na yuta nga ato mapanunod sumala sa balaang kasulatan unsa kini nga yuta. Ikatulong nga pangutana higala nga atong i-resolve karong hapon is kanus anato kini mapanunod nga yuta. Okay, dinhi sa Biblia nga maoy atong pasukaranan alang sa Kristohanong mga pagtulunan. Mabasa nato mga higala sa Mateo 5:5. Mulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Another verse mga higala nga atong tanawon is in Psalms, Salmo 37, versikulo 11, diin nagkanayon. Apan ang mga maaghop makapanunod sa yuta o magakalipay sa ilang kaugalingon tungod sa kadagaya sa pakigdayet. So tinuod mga higala nga adunay yuta nga mapanunod alang sa mga maaghop ug matarong sa balaang kasulatan. Atong nabasa karon. Apan ang ikaduha nga pangutana unsa kini nga yuta nga gihisgutan sa balaang kasulatan nga mapanunod sa mga maaghop ug mga matarong. Yuta ba kini nga naglungtad karon o kaha aduna pay laing yuta nga gihisgutan ang balaang kasulatan. Atong tan-awon mga higala ang 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 7 agi tubag nini mao nga pangutana kung unsa ba kini nga yuta nga atong mapanunod kay aduna mayuta gyud nga gihisgutan sumala sa akong gibasa sa Biblia nga gisaad sa Dios nga atong mapanunod. Ang ikaduha pangutana nga atong i-resolve karon hapon is unsa ba kini nga yuta nga atong mapanunod mga higala sumala sa Biblia. 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 7 mao kini ang pamahayag ni Apostol Pedro. Apan pinaagi sa mao ra pulong ang mga langit og ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo tinipigan alang sa adlaw sa panudya o sa kalaglagan sa mga taong dili Diyos nun. So ang Biblia naghisgot mga higala nga ang yuta nga nagalungtad karon gitagana alang sa kalayo tinipigan alang sa adlaw sa pagpanudya o sa kalaglagan sa mga taong dili Diyos nun. Dugang pa diyan higala atong isumpay ang bersikulo 10 matod pas pulong sa Ginoo. Apan ang adlaw sa Ginoo maabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dagkong dinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit, o pagasunugon ang yuta o ang mga buhat nga anaa niini. So klaro mga higala nga ang yuta nga gihisgutan dinhi nga diin matod pa sa ni Apostol Pedro pagalaglagon, pagasunugon, o nya kini matunaw tungod sa hilabihang kainit sa kalayo, mao gayud ang naglungtad karon sumala sa mabasa nato sa Biblia. Apan ang yuta nga nagalungtad karon gitagana alang sa dakong kapungot sa Dios o nga kini matupas balaang kasulatan moabot ang kapanahonan nga pagalaglagon pinaagi sa kalayo kini pagatunawon og agi resulta niini mga higala mahanaw sumala sa balaang kasulatan kay kini pagatunawon man. Apan sa dili pa nato kini pagahisgutan nga pagatunawon o mahanaw sumala sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo, dagan sa tabalik dito sa daang tugon mga higala diin usab si Salmista David nagapropesiya kabahin na niining maong yuta nga nagalungtad karon o kalibutan nga nagalungtad karon. Salmo kapitulo 102 bersikulo 25 ngadto sa 26. Mao kini ang propesiya ni Salmista David mga higala. Hipagayod gitukod mo ang patukuranan sa yuta og ang mga langit mao ang mga buhat sa imong mga kamot. Bersikulo 26 panagna sila mga hanaw apan ikaw mulungtad. Oo silang tanan mga daan sama sa bisti ingon sa usa ka bisting ilisan nga pagailisan mo sila og sila pagailidan. So kining sila mga kaigsunan ko kahigalaan nga pagailisan o pagailidan sama sa sinina nagrefer kini sa bersikulo 25 og sa mga langit og ang yuta nga gibuhat sa Dios pinaagi sa ihang mga kamot. So kini propesiya kini matag naong pulong ni Salmista David nga moabot ang kapanahonan matud pa niya nga mga hanaw gayud ang mga langit og ang yuta nga gibuhat nimo pinagi sa imong mga kamot ug nga kini sila pagailidan sama sa biste nga daan. Ug mga kaigsunan ko dinhi sa kay sa panahon na sa atong Ginoong Hesukristo kini iyang nahisgutan didto sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 35. Si Jesus mingon, Jesus said, "Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away." Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang akong pulong dili mahanaw. So nag-coincide sila mga higala no gikan sa daang tugon matag naong pulong ni Salmista David nga moabot ang kapanahonan nga ang mga langit ug ang yuta nga gihimo mo sa imong mga kamot kini sila pagailidan sama sa bisti nga daan ug nga kini mahanaw. Matod pa ni Kristo mga kaigsoon ko kahigalaan sa bagong tugon na ang langit ug ang yuta mahanaw.
So nagka-coincide diri mga kaigsunan ko ang kamatuoran. Og nga dugang pa ni anak kini napamatud-an Juan dinhi sa Pinadaya kapitulo 21 sa iyang pananaon mga higala. Kabahin na sa bag-ong langit gihapon o sa bag-ong yuta nga gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Matod pa niya dinhi 21 bersikulo 1. Matod pa ni Juan. Og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang mga dagat wala na. So sa pananaw ni Apostol Juan mga higala, nawala na gyud ang langit ug ang yuta no matod pa niya og ang gigilhanan niini nga bag-una ang yuta unahanaw na ang daan tungod kay matod pa niya nawala na dinhi ang mga dagat. So kung atong tan-awon karon ng atong palibot ana ara gyud gihapon mga higala ang dagat. So dili pa pwede nga mao ni siya ang atong mapanunod o mao ni siya ang bag-o nga gisaad sa Ginoo kanato dinhi sa pulong niya. So klaro og tataw ang mga pagtulon-an mga kaigsunan ko nga aduna gayoy yuta nga gisaad sa Dios alang sa mga maaghok ug alang sa mga matarong. Apan kini nga yuta mga higala, dili kining yuta ang naglungtad karon kay sumala dinhi sa balaang kasulatan ato mang nabasa nga ang yuta nga naglungtad karon kini pagasunugon. Kini matunaw ug nga matod pa ni Jesus kini mahanaw ug nga matod pa ni Juan wala na nako makita o nawala na ang daan nga yuta mga kaigsunan ko higalaan. So ang final explanation ni ini mga kaigsunan ko kagalaan parang di ta maglibog. Dinhi sa Biblia manggod adunay duha ka yuta nga gihisgutan o duha ka kalibutan nga gihisgutan. Ang yuta nga naglungtad karon nga atong gibasa sa 2 Pedro 3:7 o usab mabasa nato kini sa 2 Timoteo 4:9 og ang yuta o kalibutan nga pala abuton mga higala sumala sa Hebrehanon 2 bersikulo 5. Atong basahon ang atong mga Biblia mga kaigsunan ko sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 5. Ang umalabot nga kalibutan nga atong gihisgutan wala sa Dios ipailalom diha sa pagbulutan sa mga manulunda. So adunay gihisgutan si Apostol Pablo dinhi mga higala nga umalabot nga kalibutan. So sa ato pa adunay kalibutan nga kining atong gipuy-an karon o yuta nga naglungtad karon sumala sa balang kasulatan og yuta usab nga pala abuton. So paghisgot sa Biblia nga ang langit o ang yuta mapanunod sa mga maaghok o ang yuta mapanunod sa mga matarong, common sense will tell us nga ang atong mapanunod is ang bag-o. Ang bag-o nga yuta. Kaya nag-ingon naman, giklaro namang daan sa Biblia nga ang yuta nga naglungtad karon gitagana alang sa dakong kapungot sa Dios. Kini pagalaglagon, kini pagatunawon, ug nga kini mahanaw matud pa ni Ginoong Hesus ug ni Santos nga Juan. So mga higala, klaro og tataw ang mga pagtulon-an nga ang yuta nga atong gipuy-an karon dili gyud nato ni siya mapanunod. Dili ni siya maoy atong dayon nga puloy-anan. Kay ang Dios nag-andaman kanato og mga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Tanawa mga kahigala. Apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit og sa bag-ong yuta. Diin magapuyo ang pagkamatarong niini. So kita nagtuo nga doon na yuta nga atong mapanunod. Pero ang yuta nga atong mapanunod mga higala dili ang yuta lagi nga naglungtad karon, kundi ang yuta nga pala abuton sumala sa saad sa Dios alang kanato. So daan pa sa daang tugon mga higala kung kamo himasa og mga Biblia, no? Daan pa gikan sa daang tugon ang Dios nagsaad na. Nagsaad na siya og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Siya nag-ingon sa iyang mga pulong. Isaias kapitulo 65 bersikulo 17 mao kini ang pulong sa Dios sa daang kay ani karon ako magahimo og bag-ong mga langit og bag-ong yuta og ang unang mga butang dili na pagahinumduman nimo tungha pa sa huna-huna sa tao. So matod pa niya tanawa ako magahimo og bag-ong langit og bag-ong yuta og nga kini mao'y gihisgutan ni Pedro mga higala dinhi sa iyang mga sinulat sa dihang iyang gidasig ang mga kaigsuonan sa pagtuo. 2 Pedro 3:13 kita nagapaabot sa bag-ong mga langit o sa bag-ong yuta diin magapuyo tarong niini. So klaro og tataw ang Biblia dunay duha ka kalibutan o yuta nga gisgutan yuta nga naglungtad karon dili mapanunod kay giklaro ng daan nga kini pagalaglagon matuna og mahanaw. O dili ang bag-ong yuta mga higala nga gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Dinhi lamang sa kukutob mga higala o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, i-subscribe ang Jerry TV channel daghan kag makuha nga mga pagtulon-an diha mga